Good evening. Tanong lang, saan po mabasa sa Biblia na ang kaluluwa ay namamatay? Kasi sabi niyo sa TV program na ang immortality of the soul is not found in the Bible. Gusto ko lang malaman, please reply. Thanks. Okay. Ingani, Igsoon, tinuwa man eh. Wa magitay mabasa, Igsoon, kanang gitawag na itong immortality of the soul. Kanang bitang ingon nga ang kalag dili mamatay. Actually, kanang word nga kalag nga dili mamatay, Igsoon, gitagaan lang ng kinabuhi sa radio o television. No, ato makita diha nga gitagaag kinabuhi sa television nga ang kalag bisan sa og patay di gid mapatay kay nganuman mao man ay atong nakita nga gitawag natong tradisyon, pero wala tay mabasa sa Biblia, Igsoon, nga gitawag natong immortality of the soul. Usara ang dili mamatay. Ang dili mamatay, Igsoon, ang Dios ra gyud mismo nga mo'y nagbuhat nato. Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 16. Adunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi sa 6:16. Atong basahon nagingon. Nga maulamang ang bugtong nga dili mamatay og nagapuyo sa kahayag nga dili maduol, nga wala makita og dili arang makita sa tao, kaniya ang pasidungog og dayon nga paggahom. Amen. So imo makita nga bugtong nga dili mamatay, kanang word nga bugtong na pobre duha ana. Gitawag ni siya only or bugtong para nang bugtong anak. Kung may kag bugtong anak, walay kaduhang anak, bugtong good, di ba? Pag ingon sa Biblia nga bugtong nga dili mamatay, ang Dios, Igsoon, nganong kopyahan pa man sa tao nga dili mamatay? Mo bitaw usahay kung imong ibalik sa balaang kasulatan, Igsoon, wa gyud tay mabasa nga ang kalag dili mamatay. Wa tay mabasa. Pero naatay mabasa sa Biblia nga ang kalag mamatay. Atong tanaw ni Igsoon, ang Ezekiel kapitulo 18, adunay gipahayag ang balaang kasulatan ni Igsoon, mo na nga mobalik ta sa Biblia, mangayo tag impormasyon kung unsay mga impormasyon dinhi sa balaang kasulatan. 18:4 nagyon, ani akaron ang tanang mga kalag ako man, ingon man ang kalag sa amahan, ingon man usab ang kalag sa anak, nga lalaki ako man, ang kalag nga makasala kini mamatay. Unsa? Ang kalag nga makasala kini mamatay. Mabitaw, Igsoon, sa tradition imong mabantayan labi na sa mga gitawag nato og November 1 and 2, adunay mga tawo mo bisita dito sa sementeryo og miingon dayon nga maing buntag nimo diha pare. Ang ilang giingon nga maing buntag katong namatay. So nag-greeting sila maing buntag. Unya ang uban nagdala og biko, pare na ako ipanungod sa imo biko, palihog kauna ni. Butangan pag yung soft drink. Unya iniglakaw sa tag-iya kinsa may mukaon nito. Patay naman ang maong tao. Unya ang maong tao, Igsoon, ang balaang kasulatan, ang kalag nga makasala kini mamatay. Ang English sa kalag dinhi sa balaang kasulatan gitawag nila soul, di ba? Unya sa kalibutan, sa TV o sa radio, dili soul ang ilang giingon kundi ghost. Actually, Igsoon, wala gi-refer ang gitawag natog nga matay diri nga ghost. Wala nagisgutan sa balaang kasulatan. Pero ang gawas mo'y nagisgot ini. Adunay diferensya sa word nga kalag, Igsoon, nga ang English sa kalag gitawag og soul, unya ang ghost gitawag sa siyang kalag, mura og adunay konflikto sa mga pangunahon ani. Kay sa balaang kasulatan, Igsoon, ang kalag mauni ang tao. Ang uban nagunahon ini kamatay sa tao na something magawas gikan sa iyang lawas, unya magsuri-suro unya ang lawas mo'y namatay. Wala na siya sa balaang kasulatan, Igsoon, no? Kung imo madumduman si Lazaro namatay, gibanhaw ni Jesus Christ, wa magay niingon si Lazaro nga Jesus dito na biya ko sa langit ngon imo pagyugong gipabalik. Imo na basahon ang John chapter 11 na diha ang history sa kamatayon usab ni gitawag nato og Lazaro, okay?